Nagan lang ito dito sa labang to des pikas. Dagan to dito. Irong mga buyagon. Na, gukod turun. Dagan na ta. Dali na ta mo abot dire oh. Agi to dire. Abot.
Gin Basco. Beda eh. Ang bayad sa tag-kuryente. Water. Ngunit puharap. Bante? Thank you. Let's go. Luag akong kaanda. Luag ang akong helmet. Nigamay ako ko. Yeah. Bigla kayo itong yung ra. Tik kayo. Pero ang ito pa nga naggilo. Mga din na direng Ginbasco. Ginbuwasco. Ginbuwasco di ay.